Unsa man alang ninyo kung maingon kita og i-abandonar ang material nga mga butang. Nya mao kini ang yawi kay mao may gingon sa atong ebanghelyo, di ba? If you want to reach heaven, gingharian sa Dios, imong buhaton deny yourself, take up your cross, and follow me. Dili man na siya mabuwag nimo ang tulo. Kinahanglan kung i-deny nimo imong kaugalingon, willing na kang mo sacrifice sa imong kaugalingon, nya take up your cross. Isod man sa kayo ang imong cross mga igsoon nga gamatoy kayo. Ang cross nga gamatoy kay kuligtas nato. Ang imong cross literally pasabot niya na cross nimo sa imong kinabuhi. Meaning to say, pagsakripisyo. That symbolizes the cross of our Lord Jesus Christ. Nga samtang iyang gipas-an ang iyang cross. Cross man ni alang sa kadaugan natong tanan. Actually dili man gito siya ang aya. Di man na iyang para niya nga maka-benefit kundi mao iyang gibuhat para sa kadaugan sa tanan. Mao sa na nga to come follow me, deny yourself, take up your cross. So, karon mga kaigsuonan, kung ganahan ka ni angkon ka Kristiyano ka, ni sunod ka ni Kristo, ni tuman ka o nituo ka sa iyahang mga pagtulun-an, unsa man ron ang imong cross. Ora nindot pangutanan, no? Unsa ang imong cross sa kinabuhi? Tan-aw na to kung unsay imong ikatubag. Unsay cross nimo ron sa kinabuhi mga bay? Ato daw tan-awon. Ato daw aninawon unsay pinakabug-at nga cross nimo sa kinabuhi karon. Aron masuta nato kung align pa batas Ginoo.